Padong namin sa kuan guys. Padong namin pasaka so mo na mo kahimtang karon no. Nagagutan no ano. Oy magdasa sa kantin ng tuba. Kaya ka tats. 11% akong gup. Kani siyan mo. Murag padong murag padong mamuwang. Unsa kani butang ani kana? Padong pamiato guys tong nay dagang kuan tong babot ah. So kita na balik unya. Ako yung nagdasa, ako yung nagrasihan sa container nga tuba. Pasaka. Sana sila ako. Layo pa dyan biday. Kaayo. Ay sa kamatay kay sanggalon pa to. So guys, so na namin sa mga tunga-tunga no. So bali nagbaylo-baylo ramin ni Ray sa kagalong tuba. So kami rang 5 manginom. This is my third time. So guys, so nabot na may diri sa pantry dapit mo. Kaya pa day? Okay kayo. Okay na lang. Okay na lang. Pero layo pagid pero at least niabot na ba, no? Kay sawa jud. At least malingaw maka-experience ta kuan. Quiet place. Lumalabay rabeta ni kalibutan na. Tapos man lang nakadong tani ba na may remembrance sa mo mga apo pohon. So what's up guys, so nanami diri sa mong kubo no ilang Kuya Victor mo na mong nasa kong page akong last akong upload. So siya gyud pa namang gikukuha. So mo ning view sa karon guys mga hapon alas 4. So uli na diri. Busy kasi sila picture okay. Nindot kayong view. Amaze sila ba? Pamaka. Alright guys, so nagsugba pa may dire no. So mga may sa mga amin yung tatawag gutom na kayo. So man si Kuya Victor kayo so. Pangalan niyo, Kobo po rin Kuya Victor. Oh. Eh, shout out dahil Team Fighter. Apas mo dire ha, ogma. Right guys, so ako ang ibutang ra gyapon sa comment below ang number ni Kuya Victor o yung Facebook page no kung ganahan mo balik dire mo, sorry dire sa Taytay Hills. So pwede rin siya kung takon. Pwede rin sa mukuog sakyanan guys, mga 100 ang bayad per head. Pasaka dire no. So nara sa poy habal-habal. So mas maayo ako kami hilig mig adventure. So mo tong nagkuan mi. Nag-hike may pasaka. So pit naman ako mo ba guys. Ay salamat na sakturan ako magtimpla. Muna mong timpla guys, muna mong sugba. Lami kayo. Nasaktura pagkatimplahan niyo. Lami. Time check guys, 5:30. Sugba pagyapon mi no. So ina na yung view dire sa Taytay Hills, dire sa Carmen. Amo nang nangutan na ka. Chill rami dire. Alright guys, so naptan may kuha na sugba, timing kayo pag humag sugba. So man. So dire kami mangaon sa nice murag nice space gamay dire so dire lang may mangaon no. Naptan dyan may uwan. So grabe ka pagi dire, di maklaro. Makita pa dito ang uban balay-balay. So tiwas may suba kay mga ano meron taud no. So guys, so manamig pangaon no. So mga dire, chat may bahalina. Oh, what's up? So shout out Team Fighter. Shout out Fighter. Shout out Team Fighter sa mga wala nakauban guys. Oh, tuba is real. Sa container pa guys. Okay ba katats? Okay ba? Oh, balina day dito ba. Yawa sa ro dito mabuang ani usa ka container. Ay kabumbog yung mata kay klaro kapugon pa. Yato yun eh. Sabak sila sa kubo eh. Oh, klaro kay tingog. Sorry clouds. Guys, so doon to sa pinakatumoy na kay sabak sila sa kubo ba. So muna mong kubo dito sa likod. So doon ta dito sa tumoy. Ito nga part. So bali guys, gikan ko dito sa likod ani nga kubo. Kani nga kubo likod lagi kan ko dito. Nakakod diri. Tudong. Dara nakakod diri para sa clouds. Abot din diri sa nay kubo. Dugay sila mga bakod guys, mga hangover ba. Hoy, matar mo hoy. Hoy, matar mo eh. Morning. Okay pa mo? Gisuka gabi guys. Ngor gyapon. Nilakaw lakas gawa sa kabalik na suka gyapon ngorche. So mali si Kuya sa kay Victor honor sa kubo. Guys, so alive naming tanan no. Alive may buhi na sila.
Puro yung topic ganina kay puro pangahubog ba. Alam na. Oh, gasuka. Check guys, 6:45 na no. So nagipay clouds sa likod oh. So yung makita nagipay clouds. So grabe pa daw kapit na sa kapit na 7 AM. Nagipay clouds so may pwedeng ni matamig mga alas 7 okay. Makabot ra gyapon mi sa clouds. Eh. So, baga kayong clouds. Sumurag pa daw ang clouds dito. Or pa daw makuha. Oh. Guys, so ba daw may mahaw no? So nakapit na maluto. So nanang kano, ang buwan nila gipabot og kanton. So na si Carl dito ay Carlo mo naman eh. Oh, dahil lubayan namin Carlo. Dito, so bye-bye. May kailan mo, ana. Bulakan naman mo doon. Makauli palagi ka. Sali pa, bet naglakawan pambog. Pag sure. Lah, natay model dire guys. Oh. Para model ka na. Model sa mong buwan. Hello. Nindot mong good. Lagi, tsada kayo bet. Good morning. So mamahaw na yun naman yung mga sudan. Dito may rice dire. So rice first. Okay. Buwad, lumpia. So kanay sa tanong gabi. Mamahaw sa ingnani nga view. Taytay Hills, Carmen Bohol. Strada dire. Guys, so padong may Molino, picture lang may dire ni Tati. So mo na yung background dire sa likod. Oh, Nindot yan. nindot. Pero mas nice dirog ni angay pa siya nimo. Guys, padong mi sa palm tree no. Ato mi sa palm tree. Picture meto din sakay multicab pa uli na rin multicab sa sakyan. 130 bayad. So pareha gyapon sa abal-abal. Ata mo dong bang. Sa palm tree ato. Picture na to. So muna mga kauman no, mga Karon sa palm tree. mga ngorchi. So naano ba dire guys? So dire may mag last picture. Kaya may mo take off among flight at chart. Kami view dire. View, I love the view. I love you. So, balik namin guys. So nanang blue multicab sa likod oh. Kung yung makita. All nagsakay. Bye-bye. Aras kami. So what's up guys? So paulit namin no. So namin diri sa damuhan. Alright. So mo ning view diri sa likod guys. Among trip karon ngita migbanakon. Ganahan si Tats. So prank. So Di ra ba ko ganahan ka nang. ari ka nagas? Oy, pwede mag-hits. Ma din imong kuan. Mana imong weakness angas. Dili ko ganahan ana. Okay. Magkaunsa ta. Guys, murag lo ang sa kalapi guys oh, pulang yuta. Yan po tong yang yuta to. Yung ka granules. Diba? Pauli na ba guys?